Unang sitwasyon nga girespondihan sa mga otoridad ang kunuhay hostage taking sulod sa barko nga nakadunggo sa pantalan sa Lamitan City, Basilan. Gisulod kini sa hiniusang team sa mga pulis, sundalo ug Coast Guard aron luwason ang gipang hostage nga mga pasahero ug crew sa barko. Nagmalampuson ang rescue operation apan aduna kunuhay na samdan ug namatay nga mga hostage taker. Gitabang sa mga miyembro sa CDRRMO ang mga nasamdan pinaagi sa paghatag og first aid o gipasakay sa ambulansya o gidala sa hospital. Apan wala mi kumpiyansa sa mga otoridad kay ilang nasubay nga adunay gitanom nga bomba sa barko. Tinhina milibot ang Explosive Ordnance Disposal K9 unit o gipasinghot sa ero ang lugar nga posibleng gitamnan sa bomba. Ug dihang nakita ang IED, gidetonate kini sa sundalo nga naka-bomb suit ug nakuha ang IED. Nasukod usab ang crisis management sa mga otoridad sa Lamitan City dihang misulong ang mga armadong grupo ug nakikpinusilay. Kipakita dinhi kung unsaon pag-asikaso sa mga tawo nga dili mo paduol sa crime scene ug muhikling sa mas luwas nga lugar. Regular nga ginahimo ang simulation exercise aron magpabiling lig-on ang koordinasyon ug kooperasyon sa mga security agencies nga moresponde sa krisis. Nahuman aktibidad nga aprobado sa tanan ang nahimong performance. Gipasalamatan sa lokal nga gobyerno sa Lamitan ang CIMEX nga magamit sa tinuod nga sitwasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.